Gilaraw sa Cagayan de Oro City LGU ang paglusad og one-time big-time operation batok sa mga masinupakon nga vendor sa Cogo Night Market. Humana matikdan nga namalik og tinda ang vendors bisan gibawalan pa sila. Ani report ni Cyril Chavez. Kahinumduman nga Hunyo 22 ning tuiga, diin gibawal sa Night Market Management Committee sa Cagayan de Oro City LGU ang pagpaninda sa night market vendors sa Dalang Osmeña ug Justo Ramonal tungod sa nagkadaiyang kalapasan nga ilang nahimo. Sa unang semana, tataw nga wala gyud bisan usa ka vendor ang misuway ug paninda tungod na sab sa hugot nga pagbantay ug pagpatuman sa pulisya. Apan human lang ang pipila ka semana, kalit na malik og tinda mga vendors bisan pa man wala pa kini gitugutan sa LGU. Kinahanglan gyud aksyonan diretso kay naagay problema nga og yun ani man gud ang atong katanawon say kung naay gamay nga violation nga dili nimo aksyonan mo dako man gyud na pagdako na mo gamot na malisod na dayon imbes nga maura ng effort nimo kay gamay pa unta mo dako imong effort mo involve ka ng daghang tao daghang opisina. Busa gidangop gilayon sa opisyal among problema ngadto sa buhatan sa Roads and Traffic Administration. Aminado matud pa ang buhatan nga aduna sila'y kalisdanan sa implementasyon, labi pa nga daghang vendors gyud ang namalik og tinda. Apan kulang ang ilang personahe. Busa plano karon sa LGU ang paghimo og usa ka one-time big-time operation aron masulbad kini nga problema. RTI man gud ako nakadala mo kog RTI sa dugay-dugay. Nagi na sila katungod nga muhawan sa dalan. In fact kanang mga naa sa daplin sa dalan nga gipang plaster nga mga unauthorized wala tubuti, i-consider na sa RTI nga common garbage. Pwede gani na siya ilabay diretso. Of course ang mapuslan panalitan ay pagkaon nito nga ipagbilin sa dalan niya nakuha sa RTI. Ihatag na dito sa mga ibutang sa SWD. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.